Itum ang gisuot ni Vice President Sara Duterte nga niabot sa iyang polling precinct sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City kagahapon sa buntag aron moboto. Matod ni VP Sara, ang iyang sanina kolor sa pagbarug batok sa ginahimo sa kasamtangang administrasyon ngadto sa iyang pamilya. Human sa iyang pagbutar, gireport dayon niya sa iyang amahan nga si kanhi President Rodrigo Duterte nga kumpiyansa siya nga sobra duha sa ilang mga kaalyado o giendorso nila ang dunay tsansa nga makakuha og bakanting pwesto sa Senado. Hilabi na nga pinding karon sa Senado ang impeachment batok ang Vice President Duterte. I based that number on mga surveys na nakikita ko, both surveys na pinapagawa sa national and pinapagawa ng mga local candidates. Gawa sa senatorial candidates, gisgutan na sab sa pamilyang Duterte kung unsa ang pwedeng himuon kung mudaog nga bagong mayor si kanhi President Duterte sa Davao City bisan og naa kini sa laing nasud. Gibutyag ni VP Sara ningon ang mga abogado sa International Criminal Court kun ICC nga ugaling makuha nila ang proclamation papers nga ihatag sa COMELEC, hisgutan nila og balik kung unsaon maka-oath taking si kanhi President Duterte. Yun ay pinag-uusapan namin ng kanyang ICC lawyer at ng kanyang Philippine lawyer kung paano siya maka-oath as a winner ng mayoral contest dito sa Davao City. So, Dugang sa Vice Presidente, ginasugdan na sab sa mga abogado sa iyang amahan nga mangolekta og mga dokumento para makamugna og usa ka petisyon alang sa interim release kontemporaryong kagawasan sa kanhi Presidente. Lakip sa naisgutan nila VP Sara ang kaso sa iyang amahan sa ICC. sinabi niya since tapos na yung kampanya at eleksyon, kung pwede ko ba daw tutukan yung kaso naman niya. Na sinabi ko naman sa kanya na gagawin ko yon. Meron lang kaming mga projects na kailangan gawin. Luyo sa init nga panagbangi sa politika para sa unity ug continuity, gihapon si Vice President Duterte. Well, hindi ko naman siya tiningnan na gano'n eh. Hindi ko naman siya tiningnan na nangampanya ako para sa mga issues ko or sa issues ni dating Pangulong Duterte. Dahil ang issue ko lang naman ay ang impeachment. So sinasabi ko na nga na yung impeachment naman, kahit anong mangyari dyan, guilty or acquittal, handa na ako sa kung anong mangyayari. Tiningnan ko siya as one group of individuals, hopefully soon to be senators, who can continue to push for yung sinasabi nating tunay na pagbabago na nasimulan ni Pangulong Duterte. Na yun din yung platform noong 2022 but apparently hindi natin nakikita ngayon. So we want to push for that. Sumala ni Sara, kinahanglan nga makapanumpa ang bagong mayor sa June 30, 2025 sa udto. Pero ugaling dili makapanumpa ang kanhi Presidente isip mayor sa Davao City, automatic nga musaka ang Vice Mayor nga si Sebastian Basti Duterte isip bagong mayor sa Davao City. Sumala ni George Garcia, ang chairman sa Commission on Elections, Lunes sa gabii nga walay bisan unsang mando nga isuspinde ang proclamation kung mudaog sa mayoral race sa Davao City si kanhi President Duterte bisan pa man nakadetain siya sa dahig Netherlands. Dugang ni Garcia, subay sa balaod hangtod walay order aron isuspindi ang proklamasyon ang usa ka kandidato bisan adunay mga kaso maproklama gihapon kini. Ang Department of the Interior and Local Government kun DILG na ang mugunit sa kaso sa kandidato nga giproklama na pero adunay giatubang nga legal issue. Sanglit hangtod proklamasyon lang sa kandidatong nidaog ang jurisdiction sa COMELEC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.